Tagay pala bay, tagay. Magani nga gisugdan ras imong uyab mo si Missy. Bay nga ula agron. Bay, di intawang ko pa-under kuya boy. Samang ka. Unsa ba? Uy, ito ko. Uy. Di lagi ko muuban nimo. Ayay, murag magkagubot gini ronda. Ayay. Uy! Bay! Asa ka uy? Bay, bay. Unsa man na oy? Uy, ilang tingaling ng babae. Bay, pamugos mo. Yes! Pagpilapil ha? Pakilabot! Uyab na ko na yan ha? Unsa? Hoy, excuse me. Ayaw ko ng pangangkon. Wa man kani ko makailan nimo? Kailan rin yan. Unsa ba? Uy, lagi ko. Uy, lagi na bay. Gay, ani mo? Saman, pamugos mo ka? Ha? Sa, ba? Gusto mo ka? Ha? Ito. Siya naman yan. Relax lang. Tulad ka rin kung nainom ba. Buinom gay ka bay. Butang stiyan ha? Di sa imong utok ka? Sibat na! Siya. Ako day si Sugar. Og thank you ninyo ha. Way sa pa yan, miss. Ako sa desi Akiyo, miss. Sunod gani. Ay pagsudog mga imnanahan nga ikaw ra usa. Kay matripan niya ka. Salamat. Mao din ako phone number. In case lang kung gusto ka makikita pagbalik. Ah, Sige ha. Musakay na ako sa taxi. Bye. Og thank you pag-usap. makalingaw mi ikatik si Sugar eh. Uy, boy. Uy. Ay, bay. Saan nang ka-text mo? Ganina rin kasi smile ha? Tuan good. Si Sugar ah. Sugar. Sugar. Muraglain naman sa ipadulungan ninyo ana, bay. Sinisi taon. Ay so, si Missy bay, naaraman na pirmi. Samagay. Salig-ligid ka nga, mahal ka ni Missy. Mau siguro no? Sige na kag-abusar sa iyong gibati ni mo. Si Busar ba? Bay, gusto lang kong malingaw sa kong pagkabataan unoy na unsa ka. Bata pa kaya ta para seryoso mga butang oy. Puro din ka bata para magduwa-duwa o feeling sa mga babae, uy. Bay. Dali, dayon sa kong kondo. Uy. Ikaw rin usang mo yung nagpuyo din eh. Oo. Mo ba? Nganong di naman lang ba igid mo imong gikuha? Koan. Actually, akong daddy mo ay nagbuot ani. Daddy nimo? Yeah. Gikan magkukus broken family and ako rang usa mo'y anak. Si mami nako na nilang family. And si daddy na ay uyab-uyab sa gawas. Naaman sila na trabaho sa gawas ron. Bale, siya ra mo ay nag-support nako and siya pod mo ay gusto nga kondo ang akong puyan. Maudi ay nga hayahay kay ka. Only child banday ka. Alin ko na. Sige. Thank you. Uy, Sugar. Nganong naghubo mo kaniya? Ngano? Dili ba day kini imong gianhi? Ha? Kasiksi niya. Huy, unsa man? Tutukan lang ko nimo. Ha? Sugar. Akio. Kadagkan di miss call din ni Missy day. Makikita ko niya, be. Sorry, Akio. Pero makigbuwag na ko nimo. Unsa? Missy, ay nigbuhatan ako. Maluoy ka. Pila na biya ta katuig. Og pila na sad ko katuig nga imong gibuang. Missy. Nahibaw ko, Akio. Nahibaw ko kagiduwa-duwaan ko nimo. Og dili ka makabiya na ako tungod kinagsalikang naara ko pirmi nimo. Pero dili na ko. Dili na ko deserve nga imong ingon anion. Missy.
So, buwag na gid mong misi bay. Mo lagi bay. Pero okay raman sad. Nalingaw ron sad ko kay naman si Sugar bay. Gani magkita man meron. Unsa naman din ang imo ni Sugar bay? Nahigugma na kaniya? Murag o bay. Naigo na ko ni Sugar bay. Bilibag na ko nimo bay, uy. Di ba yung kamahutdan? Bay. Manguyab kong Sugar ron. Okay, sige. Musugot ko nga manguyab ka na ako, pero na ako'y rules and regulations. Ha? Unsa man na? Gusto kong masayot ka nga, dili ko gusto nga magbuot ka sa kong oras. Kaya ako magandang klase sa pagkatao nga. Doon ay mga time nga gusto lang ako mag-inusaran ako. Malinahon. Why samok? Mao ba? Okay, sige. Ogi ka ha. Kung unsa may gusto na kong mahitabo, kinahanglan nga masunod yun na. Kay dali rabay akong saputon. Okay, sige. Sabot may pasabot. Kita na, ha? O, Akeo. Kita na. Yes. Salamat, Sugar. Akeo. Unsa? Gusto ni mo nga magkaanak na ta? Oo, ta. Wa pa rin maabot sa imong nauna nga maghimo na dagatong liwat. Ha? Akeo, wa pa yung taon na sa kuna-una, uy. Kung ako nang buhaton, daghan ang mawa na ako. O sa pa, dili gid pwede. Ha? Nganong di man? Kuan, basta, dili pwede kay dili pa ko ganahan. Oh, Sugar. Unsa? Dili ko na yung panhaon sa imong kundo for 1 week? Yes, Akio. Kay mato ko kagayan. Uy, kakalit gud na, Sugar. Na ako importanteng lakaw dito, good. Pwede ba kong mangutana? Nalimot kong sultiri mo. Nga dili ko gusto og daghang pangutana, Akio. Sugar. Mao sige na. Bye na. Kay magipakip ako. Okay, sige. Amping dito, ha? I love you. Uy. Gipaong lang dayon. Mau ba bay? Maulagi bay. Feeling na ko bay. Dagan kasi gitago na ako. Basig doon na sabgyod siya gitago ni mo bay. Bay. Kung na kay bagduda nga yung anak bay, susiha. Ay langay-langaya kay basin. Gibuka na ka na niya. Bay. Unsa bay? Oo, lagi bay. Nakita na ko si Sugar nga naikuyog lalaki. Pero tingalig na sayop lang ka bay. Naaman siya sa Cagayan karon. Sa sunod semana pa man siya maabot bay. Bay, di mahimong masayop ko. Di, siya gina ko nakita. Di ba, ingon ka, nagduda ka niya? Di nga naig mauna ng higayon nga magsusi ka bay. Kay basin, gusto kasi mong magduda. Oh, bay. Niyan ako tungod sa pultahan sa kondo ni Sugar. Nga naman ko. Ikulbaan ko. Mag-doorbell ko. Oh, Sunod na sunod. Sige ba? Basta, dako lang hapon ang imong tip nga ihatag sunod, ha? Okay. Akeo? Sige na. Mawato na ko, okay? Napamday kay laing customer. di ba ingon ka mo adto ka Cagayan? Arita din sa suod magsulti. Namakako ni mo. Sugar. Tanan akong gisulti ni mo bahin ako. Himo-himo na to na akong tanan. Ang tinuod, ako may nag-support sa akong kagalingon. O gusto kasi mong huna-huna. Pukpuk ko. Babaeng bayaran. Sugar. I'm sorry, Akeo. Oo, di ay. Oo, ding di ka musugot nga mumabdos ka. O, tungod kay kung mahitabo na mahunong ang akong pangita. Maong sorry. Makibuwag na sad ko ni mo, Akeo.
Tungod kina-realize na ako nga watay maayong patulngan. Tungod kinahibaw kong dili ka yun makasabot kung nga nung ako nagibuhat. O bisan pa pag makasabot ka, dili sa ko gustong daghang mahasol. Sugar, Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan. Mao kita mga hika nga Tagalabangon, Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagulahan